sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suging tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ining akong kaagi. Taguan ko sa pangan nga Gingging. 26 anyos. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Imahe. MN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkining sa kababae nga nagtuyo sa North Cotabato nga tumatatampo nagdasangan nga Gingging. Unsa? Mularga ka o gawas? Ma. Manipad ko dito. Basi naa dito kong swerte mo. Asa man sad ka mularga? Sa Qatar, ma. Nahala ikaw, pag-amping dito. Layo ra ba mis papa ni mo? Maura, ang pigil kayo magkukulingon. Kung hindi na makaya, pauliron niya din sa ato. Salamat ninyo, ma. Pa. Niyan ako sa Qatar. Ay, kalait sa kong gipati, uy. Kulba nga excited. Amot ba, uy? Huwag ko makasabot. Ikaw ni bahala na ko din ni Lord. Isalig na ko ni mo ang tanan. Maayo gani kay naadi kay kauban nga Pinoy diniti. Pila na sa kakatuig diniti? Mag-usap ko katuig din ni dayo eh. Wa gyud kayo kay pahuway dinhi. Imong pagkaon limit pag yun. O patay tarong to. Unya, wa pa kitay libreng internet. Oh, te. You clean the whole house. Finish all the work before you can eat. Yes, ma'am. Ay, kapuya, dahil din eh, uy. Huwag ko magdahong ngayon na ani kakapoy ang trabaho din eh. Nagkan mo na taming katapang din eh. Pero, grapik patasan nga mong abo, uy. Na-time na dili may makakaunong tarong. Sige laming trabaho. Hasta yung apo. Apilala kong bantay. Maagtatong ang alas 2 sa kadlaon. O niya, mata na po alas 5 sa buntag. Pila rin kinatulka na mo. Manawag ko nilang mama. Mintras na ako higayon. Mag-usan ako kabuhan din pero wapagit ko kapanawag nila. Tingaling na balaka na to sila na ako. Hello? Ma, si Gingging ni. Oh, Ging, anak. Kumusta man ka diha? Okay raman ko, ma. Okay ra ko sa kong kahimtang din eh. Ay, maayo hinuon, anak. Kadiyot lang taon ako sa papa ni mo, ha? Kung pahibaon nga nanawag ka. Dong, dali. Nanawag ang atong anak si Gingging. Dali dayon. Uy, si
Ya, Bibi Abi. Hello, anak. Kumusta naman ka? Pa, okay ra ko pa. Oh, okay naman kang imong amo, nak. Buta naman ka. Oh, buotan raman hinoon pa. Pinangga raman hinoon mi din eh. Mao pa. Painon. Amping dia, ha? Panawag kayo ng mama ni mo kung nakay paganti oras. Sige pa. Kamu po ni Mama ha. Amping mo diha. Bye pa. Bye, anak. Dili ko gusto masayod sila si Mama o si Papa sa tinuod na kong sitwasyon din eh. Dili ko gusto mapalakas sila na ako. Kalibog ko sa kong buhaton. Bago pagani ko din sa kong amo pero grabe na kayong kahago. Unsa kag maabot pa kong pila ka buwan din eh. Tingalig mamatay ko din hindi ko kauli sa amo. Dili maayo. Mapahawa ko din eh. Why are you leaving? I can't take it anymore, Ma'am. Too much work, no food, no rest, lack of sleep. No, you can't go. Ma'am, please. You stay here, whether you like it or not. You can't go. Ma'am. Doon ako gabi, ikaw din sa kwarto. Nagpriso na ko din ito magkadili na kong ganahang patrabaho. Sigil akong inubog tubig. Ikatuog ko na lang niya akong kagutom. Hey, wake up, wake up. Ma'am, We will go to the agency. I will return you to the agency. Ma'am. Salamat, Ginoo. Nga bisag ibaligyan na pagkuglaing employer. Pero nalipay ko. Tuwag kay buotan ng bag-o kong amo. Unya, kaya rasad kayo ang mga buluhaton din sa bahay. Kaya ra sa pag-atiman ang duha ka mga bata. Salamat, Ginoo. Unsa na? Maunay dahil tabog di ay mo. O, Ma. Wala ko masultin yun ni Papa kay dili ko gusto nga mabalaka mo. Salamat na lang sa Ginoo nga wa kaniya pasagdi taon. Maayo gani kay nakakita ka ng bagong amo nga buotan. Maulagi, Ma. Ma, sige, Ma, ha? Napoy buhaton din eh. Pag-amping mo diha, Ma. Pag-amping po diha, anak. Kids, you eat well, ha? Take your time. No rush. Yes, Nanny. I will finish my meal because I am hungry. Very good. Ano magyan ng waiter? Sige mo gina siya pahiyong na ako. Kanina pag ko nakabantayan na niya. Padung na siya din eh. Sa akong tanaw. Pinoy siya. Hi. Here's your receipt. Thank you. You're welcome. Ala. Hindi po tawag man yung cellphone number ang resibo. May tanaw siya na. Nagitahat pa. Iya kaning number. Medyo kapoy sa drong adlaw da. Ay, humay ko kilagang mga bata. Nagaon sa restaurant. Unya, grocery. Katong number nga, naas resibo. So, ngayon ko na nakong tawag, be.
course. Ging, duwa na ta kabuhan, sige, chat-chat o kuyog-kuyog. Ang tinuod. Nahigugman ako nimo. Pero ang nakaapan, Ging, doon ako'y pamilya sa Pilipinas. Jong, Ging, hatagi ko higayon, please. Layo kita ta sa akong pamilya. Jong, una-unaon ko pa na sa makadagang higayon. Dili ko gustong samok. Ging, wabagyapan ka maluoy ako. Sige na lang, good. Ako nagkagisukot. Oh, tinuod? Yes, Jong. Naibaw kong sayo. Pero, gibati ko na sab nga mahal ti ka. Suod sa higayon na sige tagkulog. Salamat, Ging. Mahal kayo, tika. Salamat kay imo na kong gisugot. Nagkonsensya naman ko sa kong kibuhat na mo ni Jong. Nagkonsensya kong naguna-una siyang asawa. Walang hintay kalibutan nga tinuang iyang bana tinis kawas. Dili maayo. Kinahanglang putlon ko na ni sa dili madugay. Dili ni mahimo. Magkita tayo nag-day off na ko, Jong. Doon ako isulti ni mo. Oh, unsa man ate? Inikita na lang nato na ko isulti. Bye. Unsa na isulti ni mo, be? Jong, nagka-desisyon ko. Putlon ko na niya itong pagpakabuang sa usag-usa. Human sa imong kontrata din sa Qatar. Be, mahal kita ka. Dili ko musugot. Kaya na kong biyaan ang akong pamilya sa Pinas para lang nimo. Dili pwede, Jong. Sumusugot kag sa dili. Kinahanglang putlon na nato ang atong relasyon kung mauli ka na sa inyo. Pero be, mahal na kay tika. Dili na ko kayong mawa ka. Duwato na lang nato ang tanan, Jong. Dili pa ko gusto nga mawadaan og amahan ng imong mga anak tungod nako. Sa pagkakaroon, ato lang ano pahimuslan ang higayon. Mitras na apa ka din eh. Dili na nako kaya. Dili na nako kaya nga doon ako'y taong mapasakitan. Kung magdugay pa rin maayo. Mahal ko si Jong. Pero dili ni husto. Dili husto. Nga nakigrelasyon kong tao nga sa kaminyo. Be, unsa naman sa'yo may nungdanon ni mong isulti? Ha? Jong, sorry. Pero dili na ko. Dili na nako kaya. Pero be, wa pa na human akong kontrata. Nasayod ko. Pero Jong, kung ato pa ning padugayon, samot nga maglisod na tagbuhi sa usag-usa. Maong mintras kaya pa na kong dawato ng kamatuoran. Gabisag ka doon sa awa na tayo kagawasan tungod kay Minyo ka. Akong buhaton. Maong makikbuhag na ko ni mo. Be, please. Ayaw ni kuhata. Maluoy ka na ko. Maluoy pa ka na ako, Jong. Dili na ko gusto, ani. Dili na ko gusto mahimong kabit. O gihigugmati ka.
na sa iyang trabaho tungod nako. Mao na ilang giingon nga pinagtagpo pero di tinadhana. Kanimo Jong, hinaot nga malipayon karon uban sa imong pamilya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Handumana. So, ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suging tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi ining akong kaagi. Taguan ko sa pangan nga Gingging. 26 anyos. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan, imahe.